Ang paghatag o limos sa mga pamilya, individual o mga bata sa kadalanan o sakyanan paglapas sa balaod nga dunay silot o penalty. Ang Presidential Decree No. 1563 o Anti-Mendicancy Law nag-ingon nga ang paghatag og limos dili tabang. Hinuon makadugang kini og kaso sa aksidente o kriminalidad ilabi na sa mga bata. Ang pagsigig hatag limos sa mga bata sa kadalanan, pagkonsente na dili na nila kinahanglan pa nga mo eskwela o mo trabaho aron makakwarta hangtod nga mahimo na nilang kultura ang pagpanglimos. Pinapahinumduman nato ang atong mga katawhan diri sa Davao, much that we really wanted, no? Gusto ginato mo hatag, mo share, pero naay daghang pamaagi para maghatag sa ilaha. Naay peligro manggod kung naa sila sa dalan o naamang gitay balaod sa anti-mendicancy, ginadili ang pagpanghatag sa ato ang mga maglimos, magkaruling diha sa dalan, sa kalsada, kay naaginay kaakibat na risgo. Kung buot ninyo nga mutawang sa mga kabos, palihog og tawag sa Davao City Social Welfare and Development Office sa mga numerong 225-0417 o 295-3500. O dibagha mag-send lamang og mensahe sa ilang Facebook page nga City Social Welfare and Development Office Davao. Mamahimo sab mag-report sa Quick Response Team for Children's Concern kon QRTCC sa mga numero nga 224-0557 o sa Kian Gabriel Hotline nga 0908-818-4444.